Una nga pasalamat gyud mi kaayo sa DAR sa labi na gyud karon sa pagsugod namo sa among kooperatiba kay daghan kay imig na dawat nga mga kuan kaayohan. Nakadawat mi og katong 20 heads nga piglets nya with 10 sacks nga pigs. Mato nga nalipay kayo ang mga miyembro og isimpre kami pud nga mga official nalipay pud mi nga ang among mga miyembro nakadawat og ingon atong mga kuan mga proyekto.